rejoicing in my saving God. Who looks upon me in my state, and all the world will call me blessed. For God works marvels in my sight, And holy, holy is God's name. All that I am sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. God's mercy is from age to age on those who follow in fear. Whose arm is power and strength, and scatters all the proud of heart. Cast the mighty from their thrones and raises up the lowly one. Sings of the God who brings new life to birth in me. My spirit soars on the wings of my Lord. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene and Nanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family. Ang kaayo sa Ginoo mo ay nagtigom kanato niining gutlua. Ug ang iyang kaayo usab ang nagdasig kanato sa pag-ampo sa tuong tagsa-tagsa ka mga panginahanglan, lakip na ang panginahanglan sa tibuok simbahan. Sa hamili nga paagi, iampo nato ang kapaulayang dayon sa tanang nangamatay, ang mga special needs sa mga nagsaulog silang adlaw na tawhan o anniversaries karong bulana, ug ang tanan nga nagsuporta sa Media Apostolate of the Archdiocese through CCTN. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ang Ginoo manaka ninyo. Hinumduman nato ang tanan natong mga kalapasan ug hinumduman usab nato ang dakong kaluoy ug pasaylo nga Dios nun. Oh,
Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Himaya sa Dios sa kahitasan. Sa sala sa kalibutan, kaluy kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa amahan, dawata ang among pangamuyo. Himaya sa Diyos dito sa langit. Kay ikaw lamang ang santos, ikaw lamang ang Ginoo. Ikaw lamang ang laming halangdon, O Jesucristo. Uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Diyos na Amahan. Amen. Amen. Himaya sa Diyos dito sa langit. Magampo kita. O Ginoo, bantay ang imong banay sa walay hunong nimong gugma. Ligo na kanunay sa imong panalipod, kami nga nagsalig lamang sa among paglaom sa kaluoy sa langit. Kini among gipangayo, pinagi sa among Ginoong Jesucristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimog sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Kinutlo, gikan sa basahon ni Job. Si Job nag-ingon, ang kinabuhi sama sa pinugos nga pag-alagad sa sundalo, sama sa mabugat nga trabaho, sama sa ulipon nga nangandoy nga musilong sa landong, ug sama sa mamumuo nga nangandoy sa iyang suhol. Gipahatan ako sa mga bulan sa kaalaot. Ang matagabii, naghatag kanako kaguol. Kun muhigda ako aron matulog, mag-aginod ang takna. Maglimbag-limbag ako tibuok gabii, ug mangandoy sa kaadlawon. Nanglabay ang akong mga adlaw, nga walay paglaom. Mas tulin pa kini sa lansadera. Hinumdumi, Ginoo, nga ang kinabuhi ko
Sama lamang sa usa ka panghupaw. Natapos na ang akong kalipay. Ang pulong sa Ginoo. Kang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Day kang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Day kang Ginoo kay siya maayo, awitig pagdayeg ang atong Dios. Kay siya mahigugmaon, angay gayud ang pagdayeg kaniya. Ang Ginoo nagapag-o, pagtukod sa Jerusalem. Iyang gipundok ang nagatibulag sa Israel. Day kang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Iyang giayo ang masulubon. Iyang gihunaran ang ilang mga samad. Siyang nagaihap sa kabituonan. Iyang gitawag ang tagsa-tagsa sa ilang ngalan. Day kang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Dako gayud ang atong Ginoo ug makusganon diha sa gahom. Sa iyang kinaadman walay kinutuban. Ang Ginoo nagapabangon sa mapaobsanon. Ang mga dautan iyang gisalikway aron mapukan. Day kang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Day kang Ginoo nga nag-ayo sa masulubon. Kinutlo gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Wala ako'y katungod sa pagpasigarbo, tungod lamang kay nagwali ako sa ebanghelyo. Sanglit gisugo man ako pagbuhat niini. Alaot ako kung wala pa ako magwali sa ebanghelyo. Kung kinabubuton pa ang pagtuman ko sa akong buluhaton, makapaabot unta ako
nga gantihan. Apan sanglit nagbuhat man ako niini, ingon nga katungdanan ko, nagpasabot kini nga gisugo ako sa pagbuhat niini. Busa, unsa may suhol nga mapaabot nako. Ang pribilehiyo sa pagwali sa maayong balita. Sa walay pagpabayad niini, sa walay pagpahimulo sa akong mga katungod, sa akong paghago alang sa ebanghelyo. Dili ako ulipon ni bisan kinsa. Apan nagpaulipon ako sa tanan aron madani ko ang labing daghan. Diha sa mga huyang sa pagtuo, nahimo akong huyang sama kanila aron madani ko sila. Busa, nagpahiuyon ako sa tanang tao aron maluwas ko ang pipila kanila sa bisan unsang paagi. Gihimo ko ang tanan tungod sa maayong balita aron makaambit ako sa panalangin niini. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo manaa ninyo. Kinutlo gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Gikan sa sinaguga, miadto sila sa pinuy-anan ni Simon ug ni Andres, ug kuyog nila si Santiago ug si Juan. Niining higayuna, ang ugangang babay ni Simon gihilantan ug naghigda. Sa pag-abot gayud ni Hesus didto, gisuginlan siya mahitungod sa masakiton. Giduol niya ang masakiton, gikuptan ang kamot, o gipabangon. Diha-diha, gihuwasan sa hilanat ang masakiton, ug unya misilbi siya kanila. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Hesus ang tanang masakiton ug ang mga giyawaan. Ang tanang tao sa lungsod didto magpundok sa tubangan sa balay. Unya giayo ni Hesus ang daghang mga tao nga nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug iyang gipagula ang daghang mga yawa gikan sa mga giyawaan. Wala niya tuguti ang mga yawa sa pagsulti kay nakaila man sila kaniya. Kadlawon pagani, mibangon na si Jesus ug milakaw. Migawas siya sa lungsod ug miadto sa usa ka dapit nga awaaw ug nagampo didto. Apan si Simon ug ang iyang mga higala nangita kaniya ug sa dihang nakit-an nila siya, miingon sila, ang tanan nangita kanimo. Apan mitubag si Jesus, mangadto kita sa kasikbit nga mga balangay, kinahanglan walihan ko usab sila, kay mao kini ang tuyo sa akong pag-anhi. Busa misuroy si Jesus sa tibuok Galilea, nagwali sulod sa mga sinaguga ug gipagula niya ang mga yawa gikan sa mga giyawaan.
ang mayong balita sa atong kaluwasan. Makiigsuunan, tataw kaayo sa atong liturhiya sa pulong nga ang atong atensyon gipunting niini ngadto sa usa ka kamatuoran. Ang kamatuoran nga nanginahanglan kita sa kusog gikan sa Dios. Aron kita makalahutay, makaharong taliwala sa mga pagsulay, mga hagit sa atong tahas sa pagpatunhay sa kabubuton sa Dios. We need God's strength. Ang pangutana mao kini, unsaon man nato nga makabaton kita niining maong langit nung kusog? What shall we do? Ang tubag ni anang simple kaayo nga pangutana makaigsuunan gihulagway sa santos nga ebanghelyo nga bag-o lang natong nadungog. Atong tutukan karon ang panig-ingnan nga gipakita sa atong Ginoo. Sayo pa kaayo kadlawon. Human sa kapoy kaayo niya nga adlaw. Daghan kay siya gibuhat, daghan siya giatiman, daghan siya giatubang. Sayo kaayo ni mata. Kung siya gibuhat niya, migahin og hamiling takna aron magampo ngadto sa iyang amahan. Aron makikukabildo og aron mamati sa iyang amahan. And that's not enough. Wa magampo ang Ginoo tapad sa iyang higdaanan. Kabantay mo, sige buhat pa gyud niya. Nilakaw siya. Unya nangita og special place. Diin didto nag-inusara siya uban sa Dios. Kay sayod man siya nga ang iyang pagpakigsuod sa Dios mao'y iyang lifeline ngadto sa unlimited source of power and strength nga mao ang iyang langitnong amahan. Makaigsuunan, tungod sa maong balansayon sa Ginoo, nakabaton siya og kaisog, taliwala sa mga pagsulay. Nakabaton siya og kahayag, taliwala sa mga kalibog. Ug labaw sa tanan, nakabaton siya kadasig, taliwala sa mga kalisdanan. Hinumdum na kog sugilanon makigsunaw. Di ni sugilanon text message di ay nga ako nadawat miaging tuig. Padung na tong kalag-kalag. Nagkanayon ang maong text message. Ang atong mga mahal sa kinabuhi nga nangamatay na nagkasinabot. Nga tungod kay busy na kaayo ang modernong mga tao, nakasabot sila nga nagkapuliki kita sa atong mga buluhaton nining kalibutana. Busa, di na lang sila mahiubos kundi ta makaduaw nila sa sementeryo. Busa, nakahukom sila nga kadtong dili makaduaw kanila, mao na lay ilang duaon. Munang pangandam kamo, kay magpakita sila kaninyo diha sa inyong damgo, mubira sa inyong mga tiil, sa inyong pag-inusara, ug muhalok sa inyong tangkugo. Binuang istorya makiigsuunan pero gahulagway unsa ka busy na gyud ang modernong panahon. Nga wa na gitay panahon sa mga special nga mga butang nga panagsara kaayo. Inigabot sa panahon makiigsuunan nga makaingon ta sa mga ugalingon, I'm so busy. I have no more time to pray. Sounds familiar? I'm too busy to pray. Ginoo na lang maoy mag-igo. Siya na lang maoy musabot. Kay busy man kaayo ko. Inigabot ang mga takna sa atong kinabuhi makaigsuunan atong pahinumduman ang atong kaugalingon. Looking at the example of the Lord in today's gospel narrative, the busier we are, the more we should pray. The more stressed out we are with life's responsibilities and challenges, the more we should spend time with God. Tanawan ng cellphone nga hapit na malubat. Di ba dugay kay mahuman og charge? The more overwhelmed we are with life, the more we should spend time with God.
Nya kung ato nang mahimo makaigsuunan, we will start to realize and be convinced nga time spent for prayer is never wasted. Why? Time spent for prayer would make us more effective and efficient. Nga naman, kamao man tang mamalandong, kamao na tang mutimbang-timbang. Unya alabaw sa tanan, di na ta magsalig sa atong kaugalingon. Makaamgo ta nga makig-alayon di ay kita sa grasya sa Dios. Unya wa tay mahimo apart from God. Muna palihog kuno ninyo pamalandungi. When you get home, pamalandungi ninyo Habakuk chapter 19 verse 3 o John 15 verse 5. I will check kung sakto ba. Bali, Habakuk 3:19 and John 15:5. Habakuk 3:19, John 15:5. Pamalandungin ninyo na haron madasig ta to spend time, more time, quality time for prayer with God. Muna ikalawat na tuon niya makaigsuunan atong hangyoon ang Ginoo. Lord, pun-a kami sa imong espiritu haron makaamgo unta kami nga kining paggahin og takna alang kanimo sa pagampo should not be a matter of time but a matter of trust. Ang pagampo, ang paggahin og takna alang kanimo Ginoo should not be a matter of availability kundi a matter of urgency and felt need. Liguna kami Ginoo aron dili kami mosalig sa among kaugalingon. Kay kung ang imong anak nga matuod nga Dios og tao nanginahanglan og pagampo, labaw na kami. Ordinary mortals with all our weaknesses. Paminawa kami Ginoo. Amen. Atong bag-ohon karon ang atong pagtuong Katoliko. Kitang tanan, nagatuo kami sa usa ka Dios, ang Amahan, ang makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug sa tanang mga makita ug dili makita. Nagatuo kami sa usa ka Ginoo, si Jesucristo, ang bugtong anak sa Dios, gianak sa Amahan sa wala pay katuigan. Dios gikan sa Dios, kahayag gikan sa kahayag, matuod nga Dios gikan sa Dios nga matuod. Gianak dili binuhat usag kinaiya sa Amahan. Pinagi kaniya nangahimo ang tanan. Tungod kanatong mga tao ug alang sa atong kaluwasan, mikanaog siya gikan sa langit. Sa lalang sa Espiritu Santo, nahimo siya nga may lawas gikan ni Maria nga ulay ug nahimong tao. Tungod kanato gilansang siya sa krus sa sugo ni Poncio Pilato. Naganto siya namatay og gilubong. Sa katulong adlaw nabanhaw siya aron matuman ang kasulatan. Misaka siya sa langit ug nagalingkod sa tuo sa Amahan. Mubalik siya nga mahimayaon aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Ug ang iyang gingharian walay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ug ang magahatag sa kinabuhi. Nagagikan siya sa Amahan ug sa Anak. Dungan sa Amahan ug sa Anak, gisimba siya og gihimaya ug misulti pinaagi sa mga propeta. Nagatuo kami sa usa, santos, katoliko o apostoliko nga simbahan. Nagaila kami sa usa ka bunyag alang sa kapasayloan sa mga sala. Nagapaabot kami sa pagkabanhaw sa mga minatay ug sa kinabuhi sa maabot na kalibutan. Amen. Nadungog na nato ang pulong sa Dios. Diha sa pagampo, mudangup kita ngadto sa Ginoo ug moingon kita, Amahan, pamatia ang among pagampo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga sa iyang pagmantala alang sa hustisya, ang simbahan magdala sa kahayag sa pagtuo ngadto sa kanila nga nangita sa kamaturan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo.
nga ang mga kanasuran nga nawad-an pagsalig sa isig kanasod mahusay sa malinawong mga paagi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga pinaagi sa atong maggihatagong pagpaambit sa mga kahingungaan sa kalibutan, masulbad ang kawadon ug ang hinustisya, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang mga masakiton o nga nangagantos, mahupay tungod sa ilang kahibalo sa gugma sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga imong utang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga ang halangdong Teopilo kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. Nga ang manangamatay magantihan na tungod sa ilang maayong mga buhat, samtang dinhi pa sila sa kalibutan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pagampo. O Dios, among amahan, ang imong gugma milabaw sa tanan. Ampingi kami diha sa imong kalinaw, ug dad-a kami subay sa dalan sa kaluwasan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sawang di mabilang, tanggapin mo yaring aming alay. Gawin ito bilang tanda ng aming kaligtasan. Narito, O Ama, alagad tinangan. Lumalang ng aming paggawa. O Diyos, sawang di mabilang, tanggapin mo yaring aming alay. Gawing alaala ng pagkamatay, muling pagkabuhay ni Jesucristo. Mga minahal, pag-ampo kamo nga kining ako og inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga amahan ang mahigugmaon sa tanan. O Ginoong Dios namo, naghimo ikaw nining panog bino, nga hinabang sa among kahuyang. Itugot nga mahimo usab kini sila, nga sakramento sa kinabuhing dayo na lang kanamo. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ang Ginoo manaka ninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios.
Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay ang tanang mga butang, madako siya o magamay, imong mga binuhat. Ang mga kausaban sa takna ug panahon, nagatagad sa imong mga balaod. Gibuhat mo ang tao sumala sa imong larawan ug gitugyanan og gahom sa pagbuhat uban sa tanan niyang mga kahibulungan. Imo siyang gihimo nga imong alagad aron sa imong ngalan magdumala sa kalibutan ug magdaig sa imong himaya diha sa tanan nimong mga binuhat. Pinaagi ni Hesukristo among Ginoo nga gidaig ug gisangyaw sa langit ug sa yuta sa mga anghel ug mga santos sa walay hunong nga awit sa pag-ingon. Santos ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makatarunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak sa Hesukristo among Ginoo ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagtigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan o sa kaputli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Buho sa amahan ania kini mga gasa himoa kining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas sa dugo sa imong anak nga si Hesukristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog niining misteryo. Niya nang gabi nga siya gibudhian mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midayeg, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab ug midayeg, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bagog tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga'y ula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo.
Amahan, sa paghandom sa kamatayon nagiantos na Jesucristo alang sa among kaluwasan. Sa iyang mahimayaon nga pagkabanhaw, sa iyang pagkayab nga na sa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sunod nga pag-anhi. Naghalad kanimo nining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimot ipagsudong kining halad sa imong simbahan. Dawata kining biktima kansang kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himua kaming halad nga tunhay alang kanimo, aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan, uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapahiuli kanamo nga naa sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna di sa pagtuog pakigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta. Ang imong sulugoon si Francisco amo ang Santo Papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo, mga pare, mga relihiyoso, ug sa tibok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pag-ampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga di sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang among mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga among mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha, makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga naghatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo makagagahom nga amahan. Diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Sumala sa gitudlo kanato sa atong manunubos, mahigugmaong sangpito nato ang amahan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang daotan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok. Samtang nagapabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos.
Ginoong Kristo nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa atong panagdait. Kinimo ang kordero sa Dios na nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, pagkabulahan atong gidapit niya nga moambit nining iyang balaang bangkete. Ginoo, dili ko angay mo kalawat kanimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Buhat sa espirituhanong pagpangalawat. O Jesus ko, ako nagatuo nga ania gayud ikaw sa labing santos nga sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug buot ako nga dawaton ko ikaw dinhi sa akong kalag. Apan kay dili ko man ikaw madawat karon sa paagi sa sakramento, umari ka sa akong kasing-kasing, bisan sa espiritu man lamang. Gakson ko ikaw nga sama sa ania ka nagayud kanako, ug hiusahon ko ang kinatibuk-an ko nga kaugalingon diha kanimo. Ayaw na intawon itugot nga mahimulag pa ako kanimo. Diyos ko, ikaw lamang ang akong paglaom. Anaa kanimo ang tibuok ko nga pagsalig, ug sayod ako nga dili gayud ako mapakyas.
magampo kita. O Dios, nagbuot ikaw nga managambit kami sa usa ka pan ug usa ka kalis. Itugot ka namo nga hiniusa diha ni Kristo, nga magmalipayon kami nga magkugi pagbuhat alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Ining tungura sa kahilom sa tong kasing-kasing, iampo nato ang tanang mga masakiton. Lakip na sila nga gibugatan sa mga palasanon sa kinabuhi. O Dios nga nagbuot nga ang among mga kaguol pagaantuson sa imong bugtong anak, aron makahatag ikaw og pailob diha sa sakit sa tao. Patalinghugi ang among mga pag-ampo alang sa kaigsuunan nga masakiton, o gitugot nga silang gipig-utan sa mga kaguol, katalagman, katigulangon, problema o kasakitan. Mubati nga sila mga pinili, ipon sa ginganlag mga bulahan, ug makaamgo unta sila nga kauban sila ni Kristo nga nagantos alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Makigsunan na ipipila ka mga batid sa kasulatan nga nagkanayon. Ang Kapernaum kuno, di nahitabo ning gospel narrative ang gisigutan karon, wala kaayo wilderness. Pero gahisgot nga si Jesus may mata buntag sayo, niya miadto sa kamingawan. Niya wala may kamingawan kuno sa Kapernaum. Kasi pasabot kuno ani. So posible kuno makigsuonan nga kini usa ka timaan nga si Jesus nangitag paagi nga maka-create siya og inner room in his heart for God. Bisag unsa ka hagipot sa lugar, nangita siya og internal wilderness for God. Nya kini akong na sinati sa usa nako kahigala, usa siya kasiman. Matud pa niya di gid siya kasimba matag Domingo kay gawta-utaw bias dagat. Pero ang iyahang inner sanctum, ang iyahang lawak kay dako mi sa granggo, adto gay mahimo sa didtog altar. Adto siya magampo didto, magrosaryo og mga debosyon. Mao toy iyang inner room. Unya kung naakuno sa puerto, unya na isimbahan, ang time would allow, unahon gyud niya ang pagsimba. Alang kanako kana mo'y pagpakita sa tinguha nga makighiusa gayod sa Dios. Ang Ginoo manaa ninyo. Manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Nasa ulog ng misa, dada ninyo ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Thank you. Take care. This live coverage of the Holy Mass is brought to you by Mr. and Mrs. Nicolas Cadillo and family, Mr. and Mrs. Alfred and Julie Go and family, Mr. and Mrs. Rene Adnanit Avila and family, Engineer Frederick and Mrs. Wanda Fekabahog and family.
Discover the beauty of the Philippines.